Maayong buntag sa tanan. Iapil sa santos nga misa karon ang mosunod nga mga intensyon. Misa pasalamat sa maayong panglawas nga iiway ta sa coronavirus ug alang sa mga kalag ni Gregorio Demetrio Sr. Gaudencia, Claudia o Mamerta, alang usab sa kalag ni Rico Emilia Catalina Lucio Isabel Pablo Laurita Ruben Sr. Ruben Jr. Fee Mr. Otto Baldomera Moises Demetrio Claudia Joanna Marie Apolonia, Merope, Minervo, Protasio Sr., Protasio Jr., Renfredo, Marcos, Yotekia, Lamberto, Maria, Margie, Estrella, Elijah, Tomasa, Peloteo, Custodia, Chodorico, Cristina, Severino, Jogracias, Ede Efren, Eusebia, Juliano, Nicolasa, Romana, Emiliano og Aurora, Imidja, Mondo, Carlito, Bibi, Oliver, Balodoy, Damulag, Jose, Paulina, Daria, Florentino, Maxima, Maximina, Maria, Jan Fritz, Rosel, Pablo, Catalina, Emilia, Bernabe, Resurrection, Lucio o Isabel, Mahincio, Severina, Malco, Lamberto, Mansueto, Biniana, Guillermo, Proctoso, Eulalia, Erenio, Alberta, Stanislao, Magdalena, Pelepa, Miguel, Vicente, Alberta, Emilio, Rafael, Alfrance, Ramon Sr., Saint Prosa, Leonarda, Hitolio, Lucio, Felipe, Flaviana, Florida o sa mga kalagtanan. For all the souls in purgatory, especially the souls of Camilo, Isabel, Corazon o Fernando, Saint Prosa, Leonarda, Hitolio, Lucio, Felipe, Flaviana, Florida o sa mga kalagtanan. Juan, Adelia, Roel, Magno and Hinara, Eugenio and Marta, Ogloes, Ayan, Tamson, o sa tanang mga kalag sa purgatorio nga walay naghandom nga pasayloon sila sa Ginoo sa ilang mga sala. Alejandro, Chodora, Danilo, Jesus, Andres, Eugenia, Abonjo, Dorotea, Emiliano o sa tanang nga mga kalag sa purgatorio gikan sa Anyabesa family. Para usab sa mga kalag ni Rico, Emilia, Catalina, Lucio, Isabel, Pablo, Laurita, Ronald Lowell, Ruben Sr., Ruben Jr., Fee, Mr. Otto Resurrection, Bernabe, Hill, Estelito, Modisto, Elisa,
Baldomera, Moises, Demetrio, Claudia, Joanna Marie, Apolonia, Merope, Minervo, Protasio Sr., Protasio Jr., Rinfrido, Hilacia, Apolonia, David Sr., David Jr., o sa tanang mga kalag sa purgatorio, labi na kadtong way naghandom. Pamisa po sa mga kalag ni Romela Silino, Roberto Sasel, Jesus Cabaral, Marisa Cabaral, Sam Bunak, Agripina Olinda, Rizaldo, Rizalin, Pia, Rogelio, Marta, Jeremias, Elpidio, Leonisa, Edgar, Rinaldo o sa tanang kalag sa purgatorio. Pasalamat sa Ginoo sa mga grasyang nadawat sa proteksyon sa tibuok namong pamilya sa tanang inabangnon sa among barangay sa Kugon, labi na sa akong duha ka anak ug pag-umangkon, mga kaubang Pilipino nga tuwa karon sa Korea ug ubang nasod nga apektado sa COVID-19. Pasalamat usab sa Ginoo nga wa ta pasagdin ning dakong krisis karon, gikan ni Narcisa Lucanias. Ug alang usab sa mga doctors, mga nurses, mga volunteers nga nag-atiman sa mga masakiton ug nataptan sa coronavirus. Hatagan unta sila sa Ginoo og kalig-on sa ilang panglawas nga makalawotay unta sila sa pag-atiman sa ilang isig ka tawo nga nagsalig og naglaom sa ilang katakos. Kaluyan unta kita sa Ginoo nga mobalik na sa normal ang tanan. Wadon na unta ang gikahadlokan nga COVID-19 sa tanang katawhan. Pamisa pasalamat sa Santissima Trinidad, sa Santissimo Sacramento sa altar, Maria Santissima, San Miguel Arcangel, Senior San Roque, San Lorenzo, Ruiz, San Pedro Calungsod, mga pasalamat sa ilang panalipod ug panghangyo nga unta padayong panalipdan ang tibuok kalibutan batok ni ining virus karon, gikan ni Telma Torrijos. Misa pasalamat sa kabaskog sa lawas sa tibuok pamilya, gikan ni Arlene Hostiniani Melorida. Pamisa alang sa tanang frontliners nga malikay sila aning virus ug ang katawhan sa kalibutan. Pamisa pasalamat adlaw nga natawhan sa akong anak nga si Tricia, gikan ni Wela Rameso. Mga pangamuyo alang sa tibuok kalibutan uban sa pangaman ni San Roque, San Pablo ug sa tanang mga santos, gikan ni Tata Bunyaw. Alang sa tanang frontliners nga ilikay unta sila sa maong virus, labi na ang akong anak nga mga pag-umangkon ug igsuon nga nagtrabaho sa mga ospital ug lain-laing mga nasod, gikan ni Conrada Sinabre. Luwason ang tanang katawhan uban sa pangaman ni Virgen Maria, gikan ni Mercy Kenyanola. Thanksgiving for all the blessings received, especially for good health and safety, for the healing and protection of our family, for the healing of the whole world, especially those infected with COVID-19, for all those working in the hospitals, especially those who are taking care of the COVID patients. Please give them enough strength and protection. Pamisa alang sa kasulbaran sa balatian sa COVID-19 sa tibuok kalibutan, gikan ni Virginia E. Pakal. Pasalamat sa adlaw natawhan ni Richard Garcia ug kang Marie Jean Garcia uban sa pangaman ni Senior San Jose,
gikan ni An Loberternos. Alang sa tanan nga frontliners nga unta protektahan kanunay labi na sa mga doktor ug sa tanang tao sa tibuok kalibutan nga unta ilikay sa maong epidemya labi na sa among anak nga tua sa Cebu nga unta protektahan gikan ni Elizabeth Auxilio. Akong pamisa pangamuyo ngadto sa tibuok kalibutan nga unta mawala na ang coronavirus nga ning kulyanap karon ug kini pagaayon unta ni Senior San Roque. Misa pasalamat kang Senior Santo Niño, San Pablo, San Roque, Mama Mary, San Pedro Calungsod ug nagpamisa Michael and Laila family. Pamisa pasalamat ngadto kang Senior Santo Niño, Birhen sa Fatima, Birhen sa Kaluoy, Sagrada Familia, Inahan sa Kanunayng Panabang, San Juan, San Pablo Apostol, San Roque, San Vicente Ferrer, ug tanang mga santos sa langit ang nagpamisa Mrs. Katrina Palingkod. Pamisa pasalamat sa adlaw natawhan sa akong anak nga si Tricia. Misa pangamuyo alang sa mga nataptan sa virus nga unta makasurvive, alang sa mga wala matapti nga unta makalikay, alang sa mga frontliners nga unta mahatagan o kalig-on sa panglawas gikan ni Laura Milicio. Pamisa alang sa mga katuyuan o pasalamat sa mga grasyang nadawat o maayong panglawas. Hinaot pa unta nga mahuman na unta ning virus nga gikahadlokan mubalik na unta sa normal ang atong kinabuhi. Makasimba na unta sa adlang Domingo uban sa pangama sa Amahan, Anak ug Espiritu Santo ug sa pangaliya ni Mama Mary ug sa mga santos nga tanan sa langit gikan ni Dionisio Ubar. Complete healing and fast recovery of my husband Dante due to pneumonia gikan ni Jocelyn Dakwa Paras. Misa pasalamat ug pangamuyo ngadto kang San Roque, Senior Santo Niño, San Vicente Ferrer, Virhen sa Fatima, Sagrada Familia, Inahan sa Kanunayng Panabang nga ayuhon na ang balatian, ubo, sipon sa mga bata ug sa timbok pamilya. Gikan ni Katrina Solante. Pamisa alang kanatong tanan nga ipalayo kitang mga katawhan sa virus gikan ni Asimri Bautista Sabales. Daghang salamat. Pagampo kang San Roque. Maluluyon o yamot nga Dios, Ginoo og Amahan nga mahigugmaon, gihatagan mo kami og tambal sa among mga balatian, diha kang Senior San Roque, aron tungod sa iyang panabang, makita namo ang kaayo sa kalag ug sa lawas. Nagapasalamat kami kanimo tungod sa mga bertudis nga gihiyas mo kaniya, kay siya ang among dangpanan nga tambal sa mga sakit nga mananakod. Ipaiway mo kanamo ang mga sakit nga mananakod. O Amahan nga mahigugmaon, nga tungod sa mga pahanungdan sa imong matamis o yamot nga anak,
ug tungod sa mga bertudis ni San Roque nga among langit nun nga tambal, ingon man giampo namo kanimo ang Santa Iglesia Katolika, ang Santo Papa nga Pangulo, ang mga haring Kristiyanos aron magpadayon gihapon sa pagsilbi kanimo, ug ang mga irihis ug dili binunyagan managbalik ug moila kanimo, ingon man luwason mo ang mga kalag sa purgatorio ug ang anaa sa salang mortal, aron mahigawas ni anang hilo nga infernohanon sa mga sala, aron kaming tanan mubati sa katamis ni ining langit nun nga tambal, ug maabot na mo tungod kaniya ang dayon nga katamis didto sa langit. Amen. Amahan namo naa ka sa langit, pagdaygon ang imong ngalan, mabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot, dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalan-on namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, pasayloa kami sa among mga sala, maingon nagapasaylo kami sa nakasala ka namo, ug dili mo kami itugyan sa panulay, hinunua luwasa kami sa daotan. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo, bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Himaya sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo, maingon sa sinugdan karon sa gihapon sa mga katuigan nga walay katapusan. Amen. Amahan namo naa ka sa langit, pagdaygon ang imong ngalan, maabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalan-on namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, pasayloa kami sa among mga sala, ingon nga nagapasaylo kami sa nakasala ka namo, ug dili mo kami itugyan sa panulay, hinunua luwasa kami sa daotan. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo, bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Himaya sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo, maingon sa sinugdan karon ug sa gihapon sa mga katuigan nga walay katapusan. Amen. Amahan namo naa ka sa langit, pagdaygon ang imong ngalan, maabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalan-on namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, pasayloa kami sa among mga sala, maingon nagapasaylo kami sa nakasala ka namo, ug dili mo kami itugyan sa panulay, hinunua luwasa kami sa daotan. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo, bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Himaya sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo, maingon sa sinugdan karon sa gihapon sa mga katuigan nga walay katapusan. Amen.
Sa ngalan samahan sa Anak, sa Espiritu Santo, Amen. ang Ginoo manakan ninyo, Manausab kanimo. mga kaigsunan ko diyan ni Kristo, atong iapil sa atong mga pagampo, misa alang sa kapistahan ni San Pedro Calungsod, misa pasalamat sa ika-77 nga adlaw natawhan ni Francisca El Sinita sa kabaskog sa Panglawas, nga gihatag sa labong makagagahom alang sa mga frontliners nga nagatiman sa mga COVID patients nga panalipdan unta sila og hatagan og kabaskog sa lawas alang usab sa kalag ni Oscar, Pascual, Amancia, Francisco, Resurrection, Guadalupe, Epizanio Senior, gikan ni Francisca Sinita, sa kalag ni Catalino, sa kalag ni Josefa ug Edgardo, sa kalag ni Fernando Macaria, sa kalag ni Cirilo, sa kalag ni Fernando ug Macaria, sa kalag ni Lydia, sa kalag ni Porferio ug sa tanang kalag sa purgatorio. O aron mahimo kita nga ngayan ug takos sa pagsaulog ning santos nga misa, atong pangayuon ngadto sa Ginoo ang iyang pasaylo o kaluoy. Nagakumpisal ako sa Dios nga makagagahom sa tanan o kaninyo mga igsuon nga nakalapas sa kog dako o yamot, sa hunahuna, sa pulong ug sa buhat, ug sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton. Kaya akong sala, akong dakong sala. Busa na ngamuyo ako kang Santa Maria kanunayng ulay, sa tanang mga anghel ug mga santos, o kaninyo mga igsuon, aron inyo akong iaampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluy anon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan, ug pasayloon sa atong mga sala, dadonon ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Ginoo kaluy kami. Ginoo kaloy kami. Kristo kaluy kami. Kristo kaloy kami. Ginoo kaluy kami. Ginoo kaloy kami. Magampo kita. Nangamuyo kami Ginoo, nga imo untang pasayloon ang mga sala sa imong katawhan, aron tungod sa imong kaayo, mabadbaran unta kami sa mga gapos sa sala, nga nag-ulipo namo tungod sa among kaalaot. Kini among gipangayo, pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo sa Espiritu Santo, Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Kinudlo gikan sa basahon ni Propeta Jeremias. Nabati ko ang hagawhaw sa katawhan. Giingnan ako nilag ang gikaslisangan sa tanang dapit. Miingon sila, ato siyang pakaulawan. Bisan ang suod kong mga higala, nagtinguha nga mapukan ako. Matod nila, basin pag malingla ta siya aron ato siyang madakop ug makapanimalos kita kaniya. Apan ikaw Ginoo, dapig ka nako o gamhanan kaayo. Mga pukan o mga pakyas gayud sila nga naglutos ka nako og dili gayud mudaog. Maulawan sila pag-ayo kay dili man sila molampos, ug ang ilang kaulawan walay katapusan og dili gayud hikalimtan. Apan ikaw labing gamhanang Ginoo, matarong ang pagsulay mo sa mga tao, kay nasayod ka man sa ilang kasing-kasing ug huna-huna. Busa, pakita ako sa imong pagpanimalos sa akong mga kaaway, kay gitugyan ko ang akong mga mulo
sa imong mga kamot. Pag-awit og dayga ang Ginoo, luwas niya ang mga dinaog-daog ug gikan sa mga taong daotan. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Salmo Responsorio. Sa akong kasakit misangpit ako sa Ginoo ug iyang ipatalinghugan ang akong tingog. Sa akong kasakit misangpit ako sa Ginoo ug iyang gipatalinghugan ang akong tingog. Nahigugma ako kanimo, o Ginoo, akong kusog, o Ginoo, akong bato, akong kuta, akong manluluwas. Sa akong kasakit misangpit ako sa Ginoo ug iyang gipatalinghugan ang akong tingog. Dios ko, akong bato nga dalangpanan, akong taming, ang kusog sa akong kaluwasan, akong kuta, daygon unta ang Ginoo. Mituwaw ako ug naluwas ako gikan sa akong mga kaaway. Sa akong kasakit misangpit ako sa Ginoo ug iyang gipatalinghugan ang akong tingog. Ang mga balaod sa kamatayon nagalibot kanako, ang makalaglag nga baha milumos kanako, ang mga gapos sa kahiladman nagabugkos kanako, ang mga litag sa kamatayon nakaapas kanako. Sa akong kasakit misangpit ako sa Ginoo ug iyang gipatalinghugan ang akong tingog. Sa kasakit misangpit ako sa Ginoo ug mitawag ako sa akong Dios. Gikan sa iyang templo gipamati niya ang akong tingog ug ang akong singgit kaniya miabot sa iyang mga dalunggan. Sa akong kasakit misangpit ako sa Ginoo ug iyang gipatalinghugan ang akong tingog. Ang Ginoo manaa kaninyo. Maana usab kanimo. Ang santos nga ebanghelyo sumala ni San Juan. Himayaon ikaw, o Ginoo. Unya ang mga Hudiyo mipunit na usab og mga bato aron pagbato kaniya. Si Jesus mingon kanila, gipakita ko kaninyo ang daghang maayong buhat nga gisugo kanako sa Amahan. Hain man niini ang hinungdan nga inyo man akong batuon. Ang mga Hudiyo mitubag, dili kanamo batuon tungod sa bisan unsang buhat nga maayo, kundili tungod sa imong pagpasipala sa Dios. Tao ka lamang apan nagpakadiyos ka. Si Jesus mitubag, nahisulat sa inyong kaugalingong balaod nga ang Dios miingon, mga Dios kamo. Kun siya nga gihatagan sa iyang mensahe, gitawag sa Dios nga mga Dios, ug ang kasulatan dili gayud masayop, nan nganong moingon man kamo nga ako nga gipili sa Amahan o gipadalanganhi sa kalibutan, nagpasipala sa Dios sa akong pag-ingon nga ako mao ang anak sa Dios. Busa ayaw kamo pagtuo kanako kun wala ako magbuhat sa mga buhat
sa akong amahan, apan kung nagbuhat ako niini mga butanga, tuhuin ninyo ang akong mga buhat, bisag dili kamo mutuo kanako. Aron ipahibalo, aron mahibalo kamo nga ang amahan ania kanako, ug ako anaa sa amahan. Ug dakpon na usab unta nila si Jesus, apan miikya siya. Si Jesus mibalik pagtabok sa suba sa Jordan, sa dapit diin namunyag si Juan, ug nagpabilin siya didto. Daghang mga tao miadto kaniya, sila miingon, si Juan wala magbuhat og mga milagro, apan ang tanan nga iyang gisulti mahitungod nining tawhana tinuod gayud, ug didtoy daghang mga tao mituo kaniya. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Maayong buntag sa tanan, maayong buntag sa mga nagpaminaw, nagatanaw niini diha sa Facebook Live. Mga kaigsunan ko diha ni Kristo, diha sa atong Ebanghelyo karon, atong nadungog nga ang mga sundalo, mga kadagkuan sa mga Hudeyo naglagot kang Hesus tungod sa iyahang sulti nga siya ang anak sa Dios. Ang mga Hudiyo god adun na may lahi nga pagtuo, no? Nga pagtuo sa usa lamang ka Dios. Mao kini makita diha sa mga balaod, no, sa napulo ka mga sugo. Kining maong pagsulti ni Hesus nga siya ang anak sa Dios, naka-create og kagubot, no, naghatag og dako kaayo nga kalisod sa pagdawat nila sa gisulti ni Hesus, tungod kay niigo magyud ni sa pinaka-core sa ilang pagtuo. Mga kaigsunan ko diha ni Kristo, pagtuo mo'y hinungdan diha sa atong Ebanghelyo nga aduna sila'y kalisdanan sa pagdawat ni Kristo. Niining mga pipila ka mga adlaw, atong hinahinay o kakita ang tinuuray nga epekto sa niining nahitabo karon, niining pandemic, niining virus, no? Tinuod makalilisang, daghan kaayong mga tao nga naapektuhan. Makita nato usab na sa mga tao nga nagpamisa usab, no, nga kasagaran gayud gusto na gyud nga mabalik sa normal ang ilang kinabuhi. Karon sa atong pagtan-aw, no, makasubo kaayo palandungon kay ang mga eksperto nag-ingon man gyud nga layo pa kita sa tinuod, no? Kining mga nanghitabo karon, ang daghang mga kamatay, layo pa kini sa tinuod. Kay this is a long battle, no? Taas kuno kini nga pakigbugno, no? Sa akong pagpamalandong, una pakigbugno for survival, no? Badaghan kayong mga news nga ang mga tao nagkagutom na, no? Nagsigi naghulat sa ayuda gikan sa gobyerno, no? Different countries naghatag na og mga ayuda ngadto sa mga tao. Tungod kay una, this is a battle for survival. Ang mga tao labi na dito sa mga kabus, nakita nato nga gigutom na. Ang uban ni resort na dito sa rally, you know, tungod kay makita ninyo ang kagutom. Apan ang uban hinay-hinay lang, no, naningkamot nga unta ang sunod adlaw mapariho sa karon nga adlaw, no. Ni survive ta yesterday, nang hinaot nga mo survive gihapon ta for another day. Busa atong iampo nining Santos nga misa ang katong mga tao nga naa sa tumang kalisod karon, no. Nga unta, no,
magpadayon sila no dili kawad-an sa paglaom. Usab kining panahon na also a battle for health no gikan sa pagkasakit ngadto sa pagkaayo no? Ato kanang madungog sa daghan kayong mga COVID patients no nga nag-share sa ilang mga stories on social media no nga everyday pait kaayo no labi na katong naa sa mga nakasinati na og pneumonia no nakasinati na og tuan na sa mga ICU no nakita nila unsa ka importante ang matag ginhawa unsa ka importante ang pagpaningkamot nga mabuhi pagpaningkamot nga maayo busa ni Santos nga misa usab atong iampo kadtong mga tawo nga anaa sa sakit nataptan sa sakit nga COVID-19 usab dili nato kalimtan nga importante kayo nga this is also a battle no pakigbugno sa pagtuo niining higayuna gisulay kita gisulay pag-ayo ang atong pagtuo ang pagtuo dili mo abot nga humandaan ang pagtuo dili mo abot nga lig-on na no nga dawaton lang nimo nga limpyo ang pagtuo mo agi usab og development mo agi usab og proseso gikan sa pagkagamay ngadto sa dako ug kini nahitabo sa COVID-19 karon kini usa ka proseso diin gihagit ang atong pagtuo gikan sa pagkagamay ngadto sa pagkadako gihagit ang atong pagtuo nga mahimo untang mutuo kita ngadto sa Ginoo taliwala ni ining tanan hinaot nga kini nahitabo sa nga epidemya karon dili nato magpalayo ngadto sa Ginoo inay kining tanan maghatod nato ngadto sa hugot nga pagtuo ngadto sa Dios nga Amahan tungod kay taliwala niining tanang nang hitabo atong makita nga ang Dios lang ang bugtong natong dalangpanan. Magampo kita nga ang Ginoo sa kanunay maggiya kanato pinaagi sa mga pangulo sa atong simbahan aron sa kanunay kita magmadasigon sa pagsangyaw sa pulong sa Dios ug moingon kita kaluy-i kami Ginoo Kaluy kami Ginoo nga ang tanang mga Kristiyanos magmatinahuron sa pulong sa Dios ug sa pagpuyo niini sa ilang kinabuhi magampo kita sa Ginoo kaluy-i kami Ginoo nga ang katawhan maningkamot unta sa pagkabot sa tiunay nga kalinaw ug kahiusa magampo kita sa Ginoo kaluy-i kami Ginoo nga ang tanang mga nabugnaw sa ilang pagtuo mubalik unta sa Dios ilabi na gayud niining balaang panahon magampo kita sa Ginoo kaluy-i kami Ginoo nga ang sulugoon sa Dios Teofilo Kamumot obispo mabayaw na sa kadungganan sa altar magampo kita sa Ginoo kaluy-i kami Ginoo nga ato untang hinulsulon og biyaan ang atong mga sala sa tibuok natong kasing-kasing magampo kita sa Ginoo kaluy-i kami Ginoo Makagagahom nga Dios kaluy-i ug sud-unga ang imong katawhan ug himua nga modilaab unta kami diha sa pakigugma kanimo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen.
Mga igsoon, pagampo kamo, aron nangako inyong sakripisyo dawaton ta sa Dios Amahan, makagagahom sa tanan. Dawaton ta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdayeg ug paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibok niyang santos nga simbahan. O Dios nga maluluyon, itugot nga mahimo unta kaming takos, nga mag-alagad kanunay sa imong altar, og makadangat sa kaluwasang tunhay kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo, Maanaw sa ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa atong Ginoong Dios. Angay og matarong. Santos nga mahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay sa tanang dapit. Kay ikaw nga nagbuot sa labing maayong panahon sa kaluwasan, alang kanamong imong mga anak, aron pagpabalik sa kaputli sa among mga kasing-kasing. Ikaw nagalig-on kanamo aron human malimpyo ang among mga kalag sa mga daotang tinguha, diha sa among paggamit sa mga butang nga lumalabay, labi pa unta kaming mahiusa sa mga butang nga tunhay. Ubusa, uban sa mga anghel o mga santos sa langit, nagasangyaw kami sa mong himaya, duyog sa ilang walay hunong nga pag-awit. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, usana sa kahitasan. Daygon na nagahani sa ngalan sa Ginoo, usana sa kahitasan. Santos kay ikaw Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos, ipadalangin mong espiritu, aron pagsantos nining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit siyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag nini ngadto sa mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a kay kini mo ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niningadto sa mga tinun-an ug miingon. Dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mong kalis sa akong dugo, sa wag-o og tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga yula lang kaninyo galang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo buhata kini aron paghandom kanako. Ato karong isangyaw ang misteryo sa atong pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mobaling nganhi. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo Amahan, nining pans kinabuhi ug kalis kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay mo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Francisco among papa, ni Patrick Daniel among obispo, ug sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsud-ong kahayag sa imong naong. Kaloy kaming tanan, himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios. Uban sa mga apostoles, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon, ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Jesucristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom nga Amahan, dihas kay usa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Karon magampo kita sa Amahan, atong gamiton ang mga pulo nga gitudlo kanato sa atong manunubos. Amahan namo na sa mga langit, pagdaygon imong ngalan,
Mabot ka na mo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalano namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasayloa kami sa among mga sala, ingon nga nagpasaylo kami sa nakasala kanamo, ug dili mo kami itugyan sa panulay, hinunuan-luwasa kami sa kadautan. Mangayo kami kanimo Ginoo, ngay mo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw nining panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunubos. Kay imo man ang gingharian ug ang gahom ug ang himaya hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo nag-ingon ka sa mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawang amo mga sala, o dili ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo kanunay manaa kaninyo. Manausab kanimo. Ipakita ta karon ang timaan sa atong pagkamanagsuon. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluyi kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluyi kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini mo ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga salas kalibutan, bulahan ang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ako angay nga mokalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Pagampo alang sa usa ka espirituhanong pagkalawat. Akong Hesus, nagatuo ako nga ikaw anaa sa labing balaang sakramento. Gigugma ko ikaw labaw sa tanan, ug ako nangandoy sa pagkalawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili ko man ikaw madawat diha sa paaging sakramental. Umari ka sa akong kasing-kasing, sa paaging espiritual. Hangpon ko ikaw, samag ania kauban kanako, ug hingpit kong gihiusa ang akong kaugalingon, nganha kanimo. Ayaw itugot nga ako mahimulag
kanimo. Amen. Magampo kita. Orasyo Impirata para sa novel coronavirus. Dios among amahan, nisangpit kami kanimo, niining panahon sa amuang panginahanglan. Nga unta mapanamikdan mo kami, batok niining hulga sa 2019 novel coronavirus. Nga mikalas na sa pipila ka mga kinabuhi sa among kaigsuunan, ug nahiagom sa kadaghanan. Nangalyupo kami sa imong grasya, alang sa mga tao nga gitahasan sa pagtuon sa hinungdan ni ining maong virus, nga nagdala sa makalilisang nga sakit. Giyahi ang mga kamot, ug lamdagi ang mga hunahuna sa mga doktor nga nag-alima sa mga masakiton, subay sa ilang katakos, ug dinuyugan sa gugma ug kaluoy. Kanila usab nga mga kawani sa lokal ug nasudnong pangagamhanan, ug kanilang mga pribado nga mga ahensya nga nangita og kasulbaran sa maong epidemya. Mahatagan unta sila sa imong Dios nung lamdag. Nangalyupo usab kami kanila nga nahiagom sa maong epidemya. Mahatagan unta pagbalik ang kapiskay sa ilang panglawas. Itanyag kanamo ang grasya nga maghayusa kami sa pagbuhat, alang sa kaayuhan sa tanan ug pagtabang sa mga nagkinahanglan. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga nagapuyo ug nagahari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Maria, panabang sa mga Kristiyanos, iampo mo kami. San Rafael Arcangel, iampo mo kami. San Roque, iampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, iampo mo kami. San Pedro Calungsod, iampo mo kami. Magampo kita. Dili unta kami biyaan o Ginoo sa walay katapusang panalipod sa sakripisyo nga among gikalawat ug sa kanunay magpalingkawas unta kini kanamo sa tanang mga kadautan. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo, Maanaw sab kanimo. manalangin kaninyo ang Dios nga makagagahom sa tanan, Amahan, ug ang Anak, ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad ng santos nga misa, dadaan niyo ang kalinaw o gugma ni Kristo. Salamat sa Dios.